Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril? Salamat, Sara. Pag-ubos sa supply sa LPG sa nasod, gikabalakan sa mga negosyante sa Cagayan de Oro City nga nagagamit og LPG. Hinoon, dakong LPG dealer gibutyag nga aduna pay bastanteng supply ang syudad apan may saka ang presyo ni ine og 11 pesos ang matag litro. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. 61.49 and LPG at 23.51. Yan po yung status natin ngayon. If everybody remembers, the President announced that we had about 55 or 57 days during the start of the conflict. But now po, hindi po na ganun pa rin yung number of days natin. Human gibutyag sa Department of Energy nga naa na lamang sa 24 kaadlaw ang supply sa liquefied petroleum gas o LPG sa nasod. Pipila ka mga negosyante na sa Cagayan de Oro City ang nabalaka dakong porsyento sa mga commercial establishment ang gakonsumo og LPG sa ilang inadlaw nga operasyon. Ang karinderya ni Aida Colaste mukonsumo matud pa og duha ka tangke sa 11 kilograms nga LPG matag semana. Gamit og uling kana maya mong kuan. Para maka-ekonomiya mi sa among gamit sa parang kuan gasol. Dili lang sab ang supply ang ilang gikabalakan karon, lakip na sab ang pagsaka sa presyo sa LPG. Sumala sa usa ka dakong dealer og LPG sa Cagayan de Oro City nga 11 pesos matag litro ang gisaka sa presyo niini karong semana o 122 pesos nga increase matag 11 kilograms nga tangke sa LPG. Kaya among baligya maulag gihapon. Walang gihapon ang baligya kay lisugay magpataas mi sa among presyo nya. Wala na tao bida kay tao pod nagdagiot pa pod. Sa katulang nga wala pa ning situation sa Middle East, ang atong price adjustment is monthly. Once a month lang gid siya. First day of the month. So karon tungod sa mo lagi mo na panghitabo ron, dili na mo makontrol. Gikan sa 1,100 pesos, ana-ana karon sa 1,235 pesos ang household tank nga adunay sulod nga 11 kilograms sa LPG. Pagpasabot sa LPG dealer, nga gadepende lang ang ilang presyo sa kumpanya nga ilang ginakuhaan. Apan gipaniguro nila nga aduna pa sila'y bastante nga supply sa LPG nga sobra pa sa 24 kaadlaw. Every day makakuha kami sa depo. Pero sa karon okay pa mo stock dire, first stock. Oo, walk-in restaurant nga mong mga commercial account makakuha pa gyud. Giawhag gihapon nila ang publiko nga magdaginot sa paggamit og LPG, ilabi na nga adunay pagkamay sa supply niini tungod sa kagubot sa Middle East. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.